Kapalaran sa Musikatawa. Welcome no sab sa atong kalamanon ang Musikatawa. Musika o katawa giusa. Aban sinong alagad sa kahanginan nga mao si Bai Ronie Bai. Sige may kandos, ari na ta sa inyong kapalaran. Alang sa mga tao nga nahimugso sa Marso 21 ngadto sa Abril 19, ang inyong subjection kay Aris, malipay ka sa effect sa imong hard work. Lucky number sa color for the day, 21, 14, 18, 56, og pink. Sa mga nahimugso sa Abril 20, ngadto sa Mayo 20, ang inyong subjection kay Taurus. Interesting ang metabo sa imong deals. Lucky numbers o color for the day 20, 23, 44, 47 o granny. Sa mga nahimugso sa Mayo 21, ngadto sa Hunyo 21, ang inyong subjection kay Gemini. Ang imong social life ay muhatag og business connections. Lucky number sa color for the day 15, 41, 30, 35 og blue. Sa mga nahimugso sa Hunyo 22 ngadto sa Hulyo 22, ayun ang subjection kay Cancer. Maila-ila ang interesting person. Lucky number sa color for the day 17, 25, 54, 39 o green. Sa mga nahimugso sa Hulyo 23 ngadto sa Agosto 22, ang inyong subjection kay Leo. Mag-multiply ang imong income. Lucky number sa color for the day 19, 33, 37, 50 o gold. Sa mga nataw sa Agosto 23 ngadto sa September 23, ang inyong subjection kay Virgo. Kinahanglan ang private talk sa imong nga investor. Lucky numbers o color for the day 18, 54, 43, 45 og blue. Mao kadto ang unang hugna sa inyong kapalaran at ang ikaduha o katapusang hugna sa inyong kapalaran. Kini na lang si LOLA Basyang banggiitan nga manalagan sa inyong kapalaran apan dili banggiitan nga mamamarang. Kapalaran sa Musikatawa.